Matats, habhab. Oh, taklay na lamang loob sa baka, Matats. Alalayag bahaw. Tumgot sa Matats. Taklay nga papait ang atong sudan karon. Matats, nate viewers. Ato sa nipansin nyo na Matats, kikatan na binis itong video. Oh, babay sa kamera. Pangalan? Oh. Matats, viewers na to na. Shout out na to na Matats. Iwas nagkaon. Gitawag mangguta Matats niya. Siyempre, lisod mo dito to pansin nun, no. Oh, ha? Ito sa ning tarong atong kamera kay muhabab ta. Taklay Matats. Mga dyan Matats, sa mukhaon ko, sa maagi ko diya. Taganot lang time. Ay kay, tanaw ba na itong mga video. Dili na ako magpakita kabua, kaw naghabua mi kay puol na, no? Tang yabot tulo ka bangka. Kini. Asap tuban. Tuwas ako likod, tuwas ako likod. Nga wala ta ka video gani kay busy kayo. Tabang-tabang man ta. Karon kaon na muta. Oy, ito mga bagong sulong na followers no kay murag na punta video nga nag-viral Matats ba. Nakainom do mo tong kome bitaw akong ibutang ni Pilit sa Banira. Gapon ako tong i-post Matats Domingo, gapon buntag karon murag 1M na siya. So mentag mo sobra 1M pa Matats kay karon bulan na murag ikatulo to siyang nag-viral. Ay nabi tay tabangan ako gisarang nga tabangan ako Matats. Pero bago na mga unsa ta. Oy, welcome kayo sa akong bagong balay ha. Katong mga bagong sulod ang followers na to. O isa pa katong mga nag-comment yang awa na to ma-replyan. Pasensya jud kay mo, perting daghana jud ninyo, no? So kung isa man to ko ma-replyan didto, nga ang di na to ma-replyan, sorry. Sorry jud kaayo kay na. Mabuang taga sa tamang itag oras ani. Pero salamat kay sa pag-effort ninyo, kabalo ko nga gigamitan jud nagkamot para mo comment mo diya. Padayon na ta Matats, padayon na ta. Basta mga Ilocano kung mga bangka akong sa kaon Matats, mao jud nilang hilig ba. Kapait nga lamang loob. Dami mo sa mga luto no. Nya. Mula sa to. Salamat sa nagtan-aw diya. Og God bless sa tong tanan. Amping mo diya.